Hello mga igsoon ko ni Kristo, maayong adlaw ko ninyong tanan. Dinhi ning video inyong mapaminawan ang tingog sa usa ka tawo gigamit o gipuy-an sa balaang espiritu sa kamatuoran. Sa among pagpakiginabi ngadto kaniya, gipukutanan ko siya nganong nag-ingon man si Father Siano Ubod nga kon mopalit ka mo usa sa iyang mga isla. Mahimo na kamong usa ka karnero. Og akong dugo pangutahan nga ito niya kung masaon dahil siya tao aron mahimo siyang usa ka karnera. Nining hitabo ang good nga mga igsoon milantaw kami sa usa ka wali ni Father Siano Ubod og naglibog gayud ako kung og nganong nasulti man niya kadto. Kaya nasayod ba kamo kung kamo mga magbabasa sa balaang kasulatan nga lisod kayo mosunod sa dalan ni Kristo. Kaya daghan kayo kinig mga pagsulay nga imong maagian. Mga igsoon, nasayad ako nga ang uban kaninyo nakailakon kinsa si Father Siano Ubod o mangayo lamang ako. Pasaylo nga na kaninyo kung kamon makabati nining mga pulonga nga tubag sa akong mga pangutana kay nagsulti lamang gid kami sa kamatuoran. Kaya ang kamatuoran mo man ang maghatagan nato og kagawasan. Nasayad sa ko nga daghan pa kanato ang wala pa gayon nakahibalo sa kamatuoran sa naisulat sa balaang kasulatan. Lugar na ito kining masabtan ng tanan, ato siyang paminahan. Anak ko ipungutan na diyan ni Mukol. Naminam ko sa wali ni Father Siano Ubod bahin sa kunang tao magpalit og yahang islat. Mahimo na siya nga usa ka karnero. Usay but pasabot sa aron mahimo kang usa ka karnero. Ug usa sa tao nga mahimo siyang usa ka karnero. Mo kada nga akong gingon kaninyo. Tutaan ninyo. Panidi. O sista ang nagwali. Kay daghan karong magbawali apan dili man tigong mawali. Ana ka na sa sulat ni Malakias. Ila unta ka ng katungdan. Tama usab gisulat ni San Pablo. Sa taga-Hebreo, ang Pangulong pa nga si Jesus. Gituis sa taong walay lamang. Ang nagtuon og kalibutan nagatuon sa pagtuis nini. Di ba? Bistihan ang mga humab. Laki-lakihan ang mga piyan. Paimnon ang giwa. Pakanon ang gigupo. Pasudlon ang dumudumon. Putol na og mga pagto. Apan gituis kini. Ihatag kay Cesar, ihatag ang iya sa Diyos. Anak, aduna ba'y karnero nga nagapakaon sa magpalantay. Pamalandungin ninyo pag-aya. Kung niingon sila ang naghatag mao mga karnero, kinsa ba ang nag-atiman? Ang naghatag na hinuon ang nag-atiman. Ambot kong ipasapat. Ang isig kataw katong nagkinahanglan. Kinsa ba ang nagkinahanglan sa kalibutan na? Kinsa ba ang nagaantos? Kung mamalandong lang sila ni anak. Apan, paminawa lang ang ilang disulti. Pasagdais lang nga sila rapon ang maigo sa ilang gipanukti. Naguol ako pag-ayo. Nasayod ako nga nagahiskot usap siya og mga linot. Apan asa nila idawat, ihatak. Asa nila idapat ang ilang gipangayo gikan sa labing upat. Di ba? Magtipo na sab sila og bandi. Kung magunob kini, napuslan ba ni sa mga tao?
Mao ka nang akong giingon kaninyo. Nganong sumbingay akong pagkigsulti kaninyo. Kay dagang nakakita apan dili gustong matanaw. Dagang nakadugo apan di gustong mamati. Og nag-ingon na sab sila. Napulan na kami ni ini Ginoo. Og ako ang ilang gipahimungtan. Pasagdai lang sila. Kay maabot ang panahon. Ang mga tao makasapot na. Ang igmat makasapat. Ambot kong ipasapat sa magbalantay sa karnero. Nagaatiman, nagaalagad, nagaantot. Bantayan niya ang mga karnerong nasa laak. Kay ang pulong maumana para mana sa mga tao nga nagpalayo kanako. Apan ang tinuod nga mga karnero mudool na lang ug mamati sa magbalantay. Og ang magbalantay anaa sa gawas. Nagaatiman, nagapakaon, nagalaki-laki, nagabisti. Mao ka nang ako giingon kaninyo. Magpili lang og pabor kanila. Sila ang akong gitahasan nga magbantay sa mga karnero. Itagaag katungad. Gibadlong sila kaniadto. Sama sa giingon, may pinalabi sa ilang pagpanaglaw. Ug mao'y nagtukod kanila sa kalaplagan. Apan anak, kung naminaw ka ganiya, og nagpaubos lang ikaw, mas ikaw ang magbalatan. Kung naghatag ka mo kaniya, mas kamo ang mga nagbalantay sa karnero. Nagatiman sa karnero. Kaya ang nagatiman sa ang mga karnero, mutahod sa suko. Asa ba to? Babalaod, anak. Di ba kalibutan? Ana ba na sa balaang kasalan? Kahadluki ninyo ang Diyos sa tibok yung kasing-kasing o gunawan na. Igugma siya. Sa iyong kasing-kasing o gunawan na. Gamita ang iyong lawas nga makita ka mo nga nahigugma kaniya. Aron makita ka mo nga nahigugma kaniya. Igugma ang inyong isig kaingan sama sa inyong kaugalingan. Kaya ang inyong isig kaingan, isig katao, katong mga tao, ubos ka ninyo nga nagkinahanglan sa panapang. Mga bistihan niya. Bahimo silang mga Kristyan, kay hubo sila kanila. Tumpayan ninyo ang mga pagtuo, ang ilang mga kahibalo, nga naputol-putol, gilok-suloksa, tudluan, mga nga laki-lakihan. Paimnon ang kulang sa pagmahal. Gigotong sila sa pagmahal. Apan inay, ipakita sa pagmahal sa magbalantay. Sila naman hinuan ang nagmahal sa magbalantay. Mao ka na ang akong buot ipasapatan. Mo tanawa karon ang kalibutan. Sila rapod ang nagunay, nagahukom, nagapataas. Kung basahon lang unta nila ang balaang kasalanan, wala noon tayo mga tao nga nagalisan. Balikon ka. Mo ang sumbingay akong pagkigsulti. Kay kuwaan pa ang jutay kaninyo ug idugang sa sobrang kanila. Nagatipon silang batik nga maabot sa panahon. Takulaho lang ka na nga mahanaw. Inig-abot sa kalaglagan. Magunsa man nga anindot ang simbahan nga kalibutan. Kaniadto gilumpag nako ka na sa tulog kaadlaw. O gibanaw pag-aabot sa tulog kaadlaw. Abot kong ipasapat sa mubo nga panahon nagunaw sa ikatulog kaadlaw. Gitukod pagbalik ana sa inyong kasing-kasing ang templo sa Diyos. Kung banhawon ninyo ang pulong
nga maoy gamiton sa paghukom kaniya. Kay ako, wala nagahukam, kundili niani ako sa kalibatan. Pait magsinutian. Espada, dili kalinaw. Anaa ka na sa balaang kasulatan. Kaya mga tao mahigugmaan sa kalibutan, masakitan sa mga pulong. Kaya ang pulong mauman ang gamiton nga maghukom kaniya. Wala nila gibalaan ang balaang kasulatan. Hinoon gigamit nila kini nga sila nahimo na hinong balaan. Gigamit nila ang cross ug sila nahino ang nahimong balaan. Mao kana ang anaa sa balaang kasulatan sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Anak, umabot ang panahon, makasabot sila niini apan tungod sa kailigan kalibutanan. Dili pa ni nila matugkat kay gusto silang gamitan ang pulong Diyos ng Kristohanan at mupabor sa tao anaa sa uwas. Pagbuhat lang kamumayo, ayaw lang ninyong sundan. Hinuan, ina, amahan, pasayloa sila, kaywa sila na sayo, sa ilang iba. Salamat kanin. Salamat sa Mga igsoon, ayaw lang kamo katingala o kalibog kon ang usa ka tawo nga gigamit sa espiritu sa kamatawaran, mugawas ang pulong siyang sinultian nga anak kamo o kanako, kay ang espiritu na ang misulti ni anak gamit lang ang una-una o kasing-kasing sa iyang gigamit. Salamat sa inyong pagsabot.